naghimo og salida karon ang kampo sa Abante kay tungod sa post nila sa social media ang ilahang kampo nagkanayon gilisod-lisod kuno sila sa paggamit sa gym. Apan ang mga lideres kuno sa mga kabaranggayan miunong, mibaklay, misugot bisag ilawom sa kakahuyan nya magtigom daw sila, no? Kung imong paminahon murag biktima gyud kuno hay sila, no? Daw murag gyud og gidaog-daog ang dating. Kay gilisod-lisod kuno. Dito daw nin hitabo sa Binaton na kuno sila'y panagtigom sa ilahang mga supporters Abante o niya gilisod-lisod daw sila gamit sa gym. Okay, manay ilaha. O niya unsaon maning nga gibara man sila sa SK chairman kining ilahang post. Ha? Wala po nagpalabot si Kuan. Oy, ang chairman dinha SK chairman sa Binaton, no? Si Erden Cabales. Ingon ni Erden Cabales, mga suking tigpaminaw, matod pa niya, dili na tinuod nga wala mo gipagamit sa gym sa barangay Binaton. Na ay duha ka kagawad na nanghid sa kapitan nga gamiton ang gym kay naa sila'y tapok-tapok ang grupo sa Abante. Wala ni balibad ang kapitan, si Kapitan Sakiral ha, giuyunan sa barangay official sa Binaton nga gamiton ang gym. Dili babag ang mga opisyalis sa barangay Binaton sa bisang kinsa ang mogamit sa gym kay dili na ilaha ang gym og para na sa tanan. Agoy. O, kana lang daan mga suking tagpaminaw, wala na ex na ang salida nga kisa direktor ane. Ha? Kisa may direktor aning imuhang kaning page nga unsa ni? Agila may dagway ani. Former Mayor Piñas, sir, kisa may imuhang direktor ani gipataka man lang himog salida. Pabiktim ang dating o niya, kumanday mo gibawalan di ay. Yung ano mo ingon man mo nga gilisod-lisod mo nga sa ilawom na lang mo sa kakahuyan nagpulong-pulong. Ayaw mo diya sa ilawom sa kakahuyan, oy, naunsa mapudtaon mo. Ha? Mao ni mga suking tigpaminaw ba ang kanang dula sa politika sa mga Abante, no? Bisag wala sila gilisod-lisod sa barangay Binaton. Bisag wala sila gibawalan yung mogamit sa gym ni Kagas. Dili na kwarta ni Kagas, ha? Wala yun muna kadungog nga giangko nila ng kwarta nila na. Ilahan ng inisyatibo, ilahan ng proyekto mo nang natukod na sa ilahang panahon o sa ilahang administrasyon. Pangutana, asa may gym ni Piñas aning Digos? Kung namoy katubag, nako, basi ko kabaloan na. Okay? Sige, balikon ako. Wala manday mo gibawalan. Samot nang wala mo gilisod-lisod, tanawa gibara mo sa SK chairman. Kung saon man ninyo ni pag-spilling rong direktor ani former Mayor Piñas o sa Abante kining inyohang palihog ko saan? Kaning sa kanang nagpakatag-katag og kunuhay pabiktim kay mo ba? Ha? O na mga sukintig paminaw ha, ingon ana mo dalagdula sa politika ning grupo sa Abante pabiktim, ana ba? Wala kuno sila gipagamit, gipalisod-lisod kuno sila. Ayaw mo pag-ingon ana nga diha mo magpulong-pulong sa ilawom sa kahoy kay libre, basta bakante ang gym, bisan pag-Abante mo, libre og welcome mo dinha. O, duha ka kagawad ang nananghid nga magpulong-pulong og magtigom-tigom ang Abante dinha sa Binaton, walay supak si Kapitan Sakiral. Kay kanang gym, matod pa sa post ni SK Chairman Erden Cabales, di man niya kuha, ang gym dili na iya sa barangay opisyal.
Iya ni sa tanan, wala gyud pagbabag o pagbawal sa paggamit. O nya nganong moingon maning post sa kampo sa Abante nga gilisod-lisod daw kuno sila. Ay nagpabiktim na pud ning mga punyeta. Ha? Usa naman ron ni Abante oy nga pwede man kayo mo makadag-atay. Usa naman na ni Abante, unsa ni inyo Southern Star News. Grabe po ka-fake news po ane. Dapat dili ni Southern Star News ko ane. Southern Fake News. Asa bagay pagkalisod-lisod god ay, lisod-lisod paggamit sa gym. Kung naamay maglisod-lisod o paggamit sa gym, inyuhang panahon, di ba? Nagkahinumdum mo? Di na lang ako isulti ang usa sa barangay kay kauban naman na, ni Mayor Joseph Gagas, kahugpong naman, pero katong uban. Wala pagamita ang mga kagas sa gym nga sila ang naghimo. Oy, grabe talaga itong mga Abante, napakakapal talaga ng mga mukha. Binuang man ang inyo ay mga Abante. Nya karon magpa-victim mo, tubago na to ni dili man ni pwede nga pasagdan na to ning ilahang estilo nga matod pag ipalisod-lisod. Unya sa kakahuyan ilawom sa punuang kahoy na maalaan niya mo mga manggoy din na. Kamura man pugoy naghimo anak god nga katawan mo sa mga tao, kasukan mo sa mga tao para ingnon jud niya dautan ang mga kagas, para ingnon jud niya grabe po ng mga kagas o dili man magpagamit. Ayaw mo pag-ingon anak kay nitubag na mismo dili palabot ang iski chairman kay ang iski chairman sa Binaton o si Kapitan Sakiral, kaya iski chairman si Erden Cabales, dili sila palabot kay dili man gyud na maon ang gipost sa campus sa Abante kining Southern Fake News Star News. Mo nang nibara gyud sila, dili gyud sila palabot. Abante, unsa naman po'y drama ninyo? Unsa na po'y inyuhang mga matawag na to kabuang, ha? Diba? Unsa naman pod? Kay nagpaabot na pod mi sa inyong salida ba? Ayaw gud mo pag-ingon anak god. Kung mag-ingon anak mo, ayaw kay parehas raman taga-digos at the end of the day. Ang ato na lang din nga eleksyon na to nigwalay ingon anak nga sa man ay bahala gud mo god oy. Bahala gud mo manikas mo din na, bahala gud mo og kuan kanang magpabiktim mo. Binuang man gud nang ingon anak. Tanawa ni palag ang iski chairman. Basahon ako ni mga mensahe sa dinhi ha. Basahon ako ni mga mensahe bag-o ko manamilit. May buntag kang Sir Dodge Ayop o kang Ma'am Sandra Sir Sandro. Si Ate Dads nagtanaw, si Susan Yap may buntag po nimo kang Janaika. Pila na ka-eleksyon sila nagtigom din sa gym sa Binaton, nagagamit man lagi nila karon. Nagagamit man lagi, di mo takabalo mo basa ni. Nagamit man lagi nila. Karon na hinoon, naging anak, ha. Ha gyud. Ang nakanindot ani nga mensahe mga higala kani si Janaika, taga Binaton pa gyud ni, tanawa. Karon pa hinoon, silip na kay Janaika ang ilahang pattern, no? Ilis-ilisi po ng imuhang direktor sa Abante ay ilis-ilisi po ng kanang mura pog tinuod mamakak ba? Okay?
Si Kimsan Gonzales, damay tanang barangay official sa barangay Binaton. O, naaman daw kuno'y duha din ha, kaya mga barangay kagawad nga ni-explicar daw sa barangay council nga mugamit ang abante. Walay babag, ha? Tinuod ning gingon niya, gipalisod-lisod. Nagpa-victim lang yun ning mga tawhanan ni. Mauna pa sa iluan na lang yun ko sa pulong nga muingon kog abante bot-bot. Mga butbuton manggong dako, kaning giingon nila dinhi, dili bagod ni pagpamutbot god. Gilisod-lisod sa ilawom lang daw sa kakahuyan sila nagpulong-pulong, nagtigom-tigom. Ayaw mo din ha, gamitan ninyo ang gym. Ituyo po na ninyo, di ninyo gamiton ang gym. Palupok na po ninyo para dautan ang mga kagas, di magpagamit ang gym. Inyo manang binuhatan, God. Mao magunay na kadaot ninyo ba? Former Mayor Piñas, mao'y ipahid ninyo karon sa mga kagas. Just like what happened sa giingon sa post sa imuhang mga alipuris, ha? Anong mga alipuris ni mo nga pastor-pastor, ay nalang pagpastor doy kung kuan, ingon anak ka manggaling. Ha? Malibog ko nimo kung gigamit ba yung kas Ginoo o ikaw mo'y nigamit sa Ginoo. O gigamit nimo siya o gigamit ba yung kaniya. Di ba? Asa may kuan anak ng pastor na, pastor. Gigamit ba yun na sa Ginoo? O siya'y nigamit sa Ginoo. Sabay pastor nga ingon anak, na ano, siya no. Moingon nga, ligasiya ni Piñas ang City Hall, nga bag-ong City Hall, o niya ultimo piso, walay giambag ang LGU Digos sa panahon ni Piñas anak, kay asa man nagikan, 170 million, gikan sa national government, sa opisina ni President Duterte. Inay mo ingon silang Duterte legacy, Piñas legacy. Unya, ila pag yung ipasangil nga, nangangkon si Mayor Joseph Cagas anak. Wa man yung taon na nangangkon si Mayor Joseph Cagas anak. Inay kami pagay nagsultis tinuod kung asa nagikan. Asa nagikan ng pundo anak, ang budget anak. Ya, si Mayor Joseph Cagas kuno'y nangangkon niya, sila rin nag-ingon niya Piñas legacy na, inay Duterte legacy. Ipahid nila mga igsuon kung unsay ilang binuhatan. Naingon pag yun si former Mayor Piñas, dili daw angay na ipanghambog ng mga pagpasiminto sa dalan. Dili bitaw na angay ipanghambog kung magbalita day ka pagpanghambog day na. Ha? Nganong moingon magdili na angay ipanghambog be? Kung amo ding ipahibalo nga, oy, inyong dalan din ang mga animala mo, gisiminto na diha para makabalo yung mga silingan. O, pagpanghambog din na, kung magbalita ta. Diba, dili man ang pagpanghambog. Unya karon sige, butang na itong pagpanghambog na kunuhay, Dodge. Dili daw na angay panghambog na, kay maugi daw na trabaho. Pero, niingon siya nga, pag abot daw sa panahon, iyagyag po daw niya ang iyang mga nahimo. So man kalibog ba na, sir? Dili ka ganahan nga ipanghambog ng mga proyekto pero sa unahan mo ingon ka nga, sige lang, pag abot sa takdong panahon, akong iyagyag ang akong mga nahimo. Oh! Dili ka man kahauyon anang mga magbalita kay para nimo pagpanghambog. Unya karon mo ingon kang imong iyagyag tanan nimong mga nahimo. So man na, oy, binuang naman po na nga mga pulong, oy, mura man tag gipanganak og hapon ang mga taga-Digos. Huwag mo na nga kaming ilarin pa, sir. Kung moingong ka nga ng hambog ng magbalita tag mga pagpasiminto o ban pa nga mga proyekto, balita na. Dili na pagpanghambog. Moingong kag pagpanghambog, unya karon ikaw ra man puday mo ingon niya, sa takdong panahon, ibalandra po nimo ng imong mga nahimo. Yung kapag panghambog na, usagyod. Klaruha daw ng imong desisyon daw, sir. Karon nagpakuan-kuan na po mo, kunuhay, gidaog-daog mo din na sa Binaton.
wa mo gibawalan nga mo gamit sa gym. Kaysa nagbawal, isulti daw be. Kaysa nagbara ninyo. Ha? Gibara mog iro. Basik gibara mog iro din na sa gym, o nang wa mo nilahos kay nay iro. Isulti ninyo kung kinsay nagbara ninyo. Ayaw mo pagpamasangil, pagpasagad og pataka, nga wa mo pagamita, pabiktim po kay muda. Mao na akong challenge nila, o pangutana sila ha, kinsay nagbawal ninyo nga magamit sa gym diya sa Binaton. Kung kami inyo pangutanon, di po may musugot nga luoy kay mo naong din sa kuan, ilawom sa punuan sa kahoy. Dito yun mo sa gym. Iyang iyagyag, iyang nahimo nga igit, nga binotbot. Pag sure bintong, silip na kay inyong drama. Mas maayo na ay ipanghambog kaysa walay nahimo, o mauni ang punto din ni Kimsan Gonzales. Kay daghan man tag na balita nga proyekto mo ingon nagnanghambog. Good. Makaigit baya mo sa kasuya din ha? Ayo. Ingon si John Ryu. Hi buds, watch ko now. Shout out Chio family from Balabag. Morning sa inyo adya sa Balabag. Sila raman sa una ang di paggamit sa gym kung kagas cares na ang mag-meeting o tanawa ning mga tabaghakan ipahid lagi. Kung sa ilang hinimuan, maoy ilang buhaton sa kaatbang. Kumbaga, pag moingon sila, batig naong si Mayor Joseph Cagas. Alam na. Gani makaigit sa kasuya na lisod gay ng ingon ana. Na yung mga mensahe din sa cellphone. Morning Mike, kanang mayor sana dati nalipong na kay magpatawag og meeting sa mga barangay gamay ra kaayo. Tungod naman po na sayang hinimuan God, saya raman po God ng pagka-leader sa una. Kay kung panalitan gani ikaw, kung bulagan gani ka, nagyo na problema, nagyo problema sa imuha. Ug usa ka head sa usa ka opisina, biyaan gani kag sakop nay problema nimo. Okay? Ingon ana lang na siya. So kung gamay ra gani ang mapatapok ni Piñas kung siya magpatapok, tan-aw ninyo, nay problema sa wala ng uban niya. Daghan naman kay nibiya niya. Gibiyaan na siyang hermosisima, dati niyang vice mayor. Namatay na lang in taon si Atty. Jun Sinahon. Iyan ang mga kauban. Gibiyaan siyang Kapitan Wantoy Morales. Gibiyaan siyang Kapitan Sandro Torion. Daghan ang nibiya. Tan-aw ninyo kisa na problema. Pareha ng text nimo, gamay ra kayo og nasi patapok, gamay ra kayo. Kung ako, tao ni Piñas sa una, dili makalapa o makalabaw si Mayor Cagas sa iyang hinimuan, di ko mubiya ni Piñas, oy. Pero kung much better man lang gani para sa Digos City si Mayor Joseph Cagas, para sa Digos naman ang atong isgutan, dili man para sa politiko. Dili man para kang Piñas. Did you get my point? So para sa Digos ta, mas may man si Mayor Joseph Cagas. Di kang Mayor Joseph Cagas ko. Kaya para sa Digos na itong isgutan din Para sa kalambuan sa Digos, para sa ikauswag sa Digos. Digos ba? Digos. Digos tog binuang. Kung naimas mulabaw kang Mayor Joseph Cagas, biyaan ako na si Mayor Joseph Cagas. Kay para sa Digos maning ato, tanang nahimo ni Mayor Joseph Cagas, maayo man gyud kay na, ug nay kandidato nga mas palabuan pa ang gihimo niya kang himuon niya. Biyaan ako si Mayor Joseph Cagas, oy. Kay ang issue dinhi para sa ikauswag sa atong syudad nga Digos.
Dili man na personal, ug paitan mabiyaan ako si Mayor Joseph Cagas, di man ni personal sir kay para man is kalambuan. Pero og si Piñas naman lay kaatbang, tagaan ta mo ko sa pananglitan. Sa scholarship program, kani daghan kay sila gipang tubag. Kani wag yun sila tubag-tubag ani ba? Kung scholarship ang isgutan, kang Piñas 3 million ang gigahin sa usa ka tuig. Kang Mayor Joseph Cagas, 30 milyones pagkadako ang nagdiferensya. O asa man ta? Sa 3 million ta o sa 30 milyones nga mas daghan? Bisan pag hotdo na to tong anak o scholar din ha. Kung sa una maglisod din taon ta, natay anak 5 ka buok, bisag isa na lang. Maglisod pa ta o di gyud ta makapasulod og scholar sa panahon ni Piñas. Pero karon ka Mayor Joseph Cagas, bisa pag kining 5 na to ka mga estudyante, bisa pagpakapinan ng isa. Pwede og kaya kay 30 milyones ang gigahin. Yan di magyud katubag nangaamang maning mga announcer. Nangaamang man ang ilang mga tigpamaba lagi anak kung kana may isgutan. Pero paistoryahag mga aligasyon, paistoryahag mga tumo-tumo nga isyo, anay mansion si Mayor Cagas. Si Rex Fortich Cagas, ang magulang ni Mayor Joseph Cagas, niya mo'y CEO anang Twin Mountain. Hulat-hulata ang inyong kaso. Sige lang og pamutbot. Maayo kaayo mamutbot, pasalig lang ang daghan. Mauna halaka, Mayor Piñas. Usaon man mo ni ron. Good morning, Mike. Unsa manang bukador sa pika sigig pandaot kang Mayor Cagas o kay Governor Mark Cagas. O niya kanang uban daw diha. Sana, project dati, panahon pa daw na sa unang mayor. Unsa nga project? Ako, siguro ang usa sa mga announcer nga moingon niya, og naay project si Piñas, wala gyud problema na. Di po kumingon niya walay nahimo. Naay nahimo, pero dili enough. Dili paigo o questionable o kanara, ana ba? Natoy nahimo sulod sa siyam ka tuig unya kanara. O ana ba? Ingon ana ang punto din ha. Pero mingon niya way nahimo, dili po na pwede. O dayon Mike, giunsa man sa Abante Digos ang Abante Surigao, parente na sila. Basin kay pareha mag-apelido. Wala sila gipugngan para ra makailad na looy sila. Ang Cagas di gyud sa ilahang style para makailad. O sa mailad lang po ng ila. Ang mga bukador sa pika sigig pandaot sa mga Cagas. Di lang na kay sama sa kong giingon kung unsa ilang gihimo, mauna sila. Kung magsigi silang pandaot, kabalo na mo kinsay daot, ha? Kani atua isyu nga tinuod. Ilaha, isyu nga tumo-tumo. Sigig balik-balik anang problema sa sweldo sa GO, hagbayar na sulbad. Wa na gyud mo ilaing makita ang isyu din, ha? Ang isyu din kanang pagkabut-buton sa Abante mo na tinuod. Wa ko no gipagamit sa gymnasium sa Binaton. Bisag ipagamit God, pabiktim po kayo ng mga panuhak. Dapat ilang probinsya ang ipabarog, dili ang Davao del Sur. Dugay nang nagbarog ang Davao del Sur. Dugay na oy. Gobernador Dudo Cagas, pinaka-kulba. Maunay nagbarog sa Davao del Sur. So DM Mike, dikit-dikit dayon sara og kang BBM. Kung saon pag unity sa unity team, yung mismo iyahang amahan si President Duterte di man mo suporta kang BBM. Nakiramdam pod na oy, di pod na bugo mga Marcos. Kung makadaog si BBM, mawala ra ng hugpong, mabuhay ang federal, ang hugpong ambot, manambling ra na sila. Secret number na ko ni. Mauna, posible yun na mahitabo. Nabay hugpong ni Ari si BBM ha. Popular biya kay na. Liman mo na ni Anhig Digos. Gilangaw. Kay og ni Ari tog Digos unya
naa siya sa mga kagas, si BBM, piting daghanag tao. Diba? Netong Digos, kalit-kalit na lang in taon, kaya usapay dugayan ni gilangaw man ta din eh. Ang nagtapok sa atua, maura maning mga naunga. Bitaw mo, na tinuod. Wala na ko'y oras ha, paspasan ako ni Good AM Mike, na motbot na pod ang mga abanti bot-bot. Alangan. Bisan unsa na lang buhaton aron maluoy ang tao, pero klaro gyud kaayong bot-bot na ang tanan. Bitaw, tama jud ka ti Berlita. Morning Mike, si Edith Deni. Nangita arna sila og pamaagi nga daoton ang mga opisyalis. Dapig sa Kagasis aron daoton nila si Mayor Joseph Cagas. Papangitaan lang na sila pamaagi kay anak ramang gyud na. Morning Mike, ang Muse Radio di ay sir, sige magpangatake sa inyo. Apila po na ninyong mensyon, ayaw kay musamot og kasikat sila. Good day, Mike, naamay nahimo si Piñas, kaya lang nabalot sa utang ang Digos, si Rustica Dene. Muna, hangtod karon, ang panahon ni Mayor Joseph Cagas, nagbayad pa taan ng business center. Nya may kay makapanghambog nga ligasiya. May ligasiya nga inutang, hangtod karon nagbayad pa ta. O niya, gitayhop og linog, di na mapuslan. May gani gi-repair ni Mayor Joseph Cagas kay wala pa, magpabili ng di magamit. Nya nakanindot pa gyud ang business center, nalipay ang mga nagrinta dinha kay gipababaan ni Mayor Cagas ang renta para makatabang sa mga negosyante. Mike, sa litsunan lang daan, wa gyud nakalibre si Piñas. Bisan og panit na lang sa litson, wa gyud kalibre. Bisag ang lamas na lang gyud anang litson gyud. O bisag ka ng iyahang una, nga ato na lang ipahid sa kanon, wa gyud intong kalibre. Siyam niya katuig, wa gyud na sa iyang huna-huna nga malibre, kay dalo man, but-but lay gaayo. Kung gibigliter pag yun mong A sa ayo, mura nag-apelido ni Ray. Wa may makatupong sa pagdumala ni Mayor Joseph Cagas. Oo. Abante kaayo, abante kauban sa atraser. Monay giingon sama sa igit ipahid ilang binuhatan. Nausap po ni si Chay, sige rin po gisgot og igit pod manimaho, tani style ni. Makaigit sa kasuya. Basig ikaw mo'y nakaigit din ha? Nagbuhat na pod og istoy para naan na po'y pangdaot. May buntag mo din na Delphine Dindo Apas. Greet ko sir, si Miss Fem May. Hi Miss. Human ako, so dinin ako sa ngalan sa atuang mga buutan o mga matinabangon, project-oriented, dunay political will. Governor Mark Cagas, Mrs. Mark Cagas, Ma'am Yvonne, to Congresswoman Didi Cagas, Vice Governor John Tracy Cagas, our incoming congressman. Sa ngalan ni Attorney I.I. Cagas Fernandez, ang ato ang incoming Vice Governor. Ang kapikas ni Attorney Mark Dominic Fernandez, ang nag-inusarang abogado sa konseho. Sa ngalan ni Mayor Joseph Fortich Cagas, amping mo sir, kauban ni Konsehal Badong Dumugo, ang bunggo ng Digos. Sa ngalan ni Ma'am Liza Maravillas Cagas, ang ato ang incoming City Councilor, ang kapikas ni Mayor, mo'y muhulip sa na pwesto ni Sir Gary Cagas, ang ato ang number 1 City Councilor. Igsuon ni Governor Dodo Cagas, amahan ni Mayor Joseph Cagas. Sa ngalan ni Sir Danny Canastra, ang ato ang kahayag, General Manager Danny Canastra, ang kami City Councilor. Sa ngalan sa pamilyang Kadungog, ang Lanier Cowboy Kadungog, ang Dr. Ching Kadungog,
Magpahuli pag-utro, isip City Councilor, line-up ni Mayor Joseph, o ni Atty. Johari, si Dr. Ching Kadungog, ingon man ni Vic Kadungog Jr. sa pagka-board member sa unang distrito. Akong timbayaon ha, si KTL, o pasubli po pagka City Councilor, kauban ni Jojo Byron. Kung mubutar man ni Piñas, mura og nagsuka o niya gibalik og kaon. Apit ting luuda day anak di ay. Okay? Isa pa ba, bisinakon lintan. Dagan salamat sa pagpaminaw. Sa ngalan sa Tibok Persa sa 94.3 Charm Radio. Kini yung bata-bata sa kahanginan. Mike Nakwa. O kini ang Rundak Bayan.